Pahiyumi sa na imuhang tapad, igna nga nalipay ko kay ania ka. Amen. Nalipay ba imuhang tapad while nag-ingon ka na? Alright, so it's another Sunday. No, palakpakan sa nato si Lord. Suportahan nato mga kaigsunan ang ato ang YAC anniversary, no, 28 and 29, and ato ang dance festival. Later on i-announce na siya. Are you ready to receive sa imuhang portion karong gabi una? Andam na ba ka nga mausab? Andam na ba ka nga mudawat og milagro sa Ginoo? Amen. Sige. Diha lang sa inyong gilingkuran. I'm inviting everyone to close your eyes. Doko imong ulo, and then let's welcome, no, na ang word ni Lord karong gabi una magtanom siya sa atong kasing-kasing, no, mugawas ta ani nga panagtigom, aduna tay kausaban, no, sige ta og magpausab, no, magsigi ta dapat og magpausab sa atong buhi nga Dios, dili ta may mong kontento. Let's pray. Thank you, Lord, aning takna nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Lord, we welcome your Spirit, Lord God. Your Holy Spirit is with us tonight. We acknowledge you, Lord. Bisan pa, Ginoo, we are ready to receive your word tonight. Ready, Lord, nga may mong mudawat sa kausaban. Ready, Lord, nga may mong mapartake namo, Ginoo, ang imong itudlo sa matag usa kanamo, God. Salamat sa tanan. Lord, walay malabyan, Ginoo, kung dili kami tanan maministeryuhan sa imong pulong karong gabi una. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Kinsa man sa inyo diri nga nahimong karong simana sa imuhang kinabuhi, nahimo kang nagmadaugon. Amen. Naay mga gipang-agian, tama ba? Naay mga rejection nga nahitabo, naay mga pagsulay, no? Kinsa may mga nakasinati karong before niabot ang Domingo, naay mga panghitabo sa imuhang kinabuhi. I'm sure gi-ready ka ni Lord. Amen. No, kitang tanan gi-ready ni Lord. Mahimo natong matagaan og importansya and or bili ang atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen ba? No? Tungod kay maghisgot ta karong gabi una, ang mensahe sa ako ang gamiton ko sa Dios para maghatag, no, sa mensahe sa Dios, maipadala ang mensahe sa Ginoo karong gabi una. Ang title is about soul matters. Ang tanan mag-ingon og soul matters. Ignay mong tapad, importante ka sa Dios. Okay. Kinsa man sa ato adiri ako ang second nga pangutana. Kinsa man sa ato adiri naka-experience, no, nakapamalandong ka sa imuhang kinabuhi nga murag dili mangguro ko importante niya. Kanang mga inana nga mga linya, bataas daw sa inyong mga kamot. Dili mo ko importante sa akong grupo, sa eskwelahan. Murag wa mo ko value, nana ba? Kanang mga line, ako lang ba? Oh, di masiguro sila believe nako kanang mga inana mga moment, di ba? So when we think about that line, kana nga situation sa atuang kinabuhi, dili mangguro ko maayo nga leader, dili mangguro ko kanang excellent nga pagka-boss, pagka-empleyado, kanang mga inana bitaw nga line. Di ba mubati ta og kuan? Mubati ta sa atuang sulod nga naay discouragement, tama ba? Naay mga kanang kabalaka, naay discouragement, naay mga mixed emotions ba nga paulit-ulit na lang sa imong hunahuna hangtod nga sakyan na lang pud sa kaaway nga wala kay value, wala kay nada, kanang mga inana bitaw na ka-relate ra ba ang tanan? Amen. No, kasi tonight maghisgot about soul matters. In the eyes of the Lord, all of us in this room, maski itong mga tao nga nasa gawas, they are very important atubangan sa Ginoo. Valuable po sila, precious po ang buhay natin. Amen? No? All of us, no? Masking inani lang ang status sa ato ang life kasi ang mata manggod sa Dios, ang pananaw sa Dios sa ato we are valuable. We are precious, we are more than gold. Amen ba? No? But sometimes panglantaw nato sa atong kaugalingon, para bitong especially pag natay mga sitwasyon nga mga pang-agian, no, parang mawala nato ang belief sa atong kaugalingon, mawala ta sa ato ang identity kung kinsa ta because of the big picture nga gihimo nato sa atuang kinabuhi. But tonight, I want you to understand, I want you to embrace this one
Because tonight, gusto ang Lord nga may mong mas masabtan pa nato deeper that all of us in this room are very valuable in the eyes of God. Amen? In the eyes of God, all of us patas, walay taas, walay ubos, no, walay pinalabi, kundi all of us gihigugma ta sa Dios. Amen? Ignay mong tapat, gihigugma kas Ginoo. Basi naa sa ato adiri nga naida kong problema, that's why ning simba ka. Basi naa sa ato karon diri na kay giagian, feeling nimo you want to quit na. Thank God kay makadungog ka sa mensahe karon that you are important. Amen? Gigugma ka sa Ginoo. Nakoy usa ka story dire kay ilaman mo og 1,000 peso bill, tama ba? Naday bag-o kadungog mo atong mga news nga nagkalat karon nga nay bag-ong 1,000 peso bill nga dili pwede mapiko. Kay dili dawaton, dili pwede masulatan, dili pwede maunsa man tawag ani. No, so daghan kayog mga memes nga nanggawa sa Facebook nga ang ilang pitaka Tupperware na kay aron di jud mapiko ang 1,000 peso bill. Di ba? No, so nanggawas na karon. But you know what, my friends, no? Kinanglan masabtan nato this kani nga lesson ba. No matter what, no, maski pang unsaon nimo nga kanang 1,000 peso bill, no, forget about nga akong gi-share nga katong 1,000 nga di mapiko. No, na may 1,000 nga pwede pick-on, pwede makumot, no? Maski pang imo nang kumot-kumuton ka ng 1,000 pesos, maski pang imuha ng unsay ba tawag ani, mapiko ba na, makumot ba na siya, na-change ba ang iyang value nga 1,000? Wala. Wala, di ba? Still, 1,000 pesos Japon siya. Tama ba? No? Maski pang tunob-tunuban na nimo, imo ng bus-on, or unsaon na nimo, akong pangutana, na-change ba siya? Nahimo ba siyang, worthless? Wala, di ba? Still the same, 1,000 Japon ang iyang value. Makapalit Japon siya sa grocery, sa department store, og worth 1,000 pesos. Tama ba? Oh, so inana di ay ang panglantaw sa Ginoo sa ato. Maski pang ang ato ang kinabuhi mga igsoon, maski pang ning-agi ta sa atong kagahapon og mga ups and down, natay mga mistakes from the past, failure nato from the past, but you know what? Wala na usab ang value nimo atubangan sa Ginoo. Amen? Inana ka nindot ang gugma sa Dios. Maski pang nasamaran na ang imong kasing-kasing, maski pang daghang sala nga nabuhat nimo kaniadto, igsuon ang imong value karon wala Japon na usab atubangan sa Ginoo. Gihigugma Japon ka sa Dios. Ato daw siyang tagaag kuso nga palakpak ana. Maski pang nahugawan na ang imuhang kinabuhi, maski pang grabe ng pagdaog-daog sa kaaway sa imuhang kinabuhi, still priceless Japon ka atubangan sa Ginoo. You are very important in the eyes of God. Muna nga naidaghang tao mga igsuonan, wala nila na nahibaw-an nga gihigugma, importante, valuable di ay sa atubangan sa Ginoo. Muna nga namadunggan na lang nato nga daghag naghikog, daghan kayo nga ilahang giusik-usikan ang ilang kinabuhi sa gawas. All they need to know is dapat masabtan nila, dapat madawatan nila, dapat na ay rema word moabot sa ilang kinabuhi nga gihigugma di ay sila sa Dios. Dagan manggud tawo karon nga feeling nga wala sila, feeling ba nga walay nahigugma nila, feeling nga dili sila importante, feeling bitaw nila sa ilang kinabuhi nga wala na joy pulos akong life diri sa kalibutan. May inani na lang akong buhaton, may maghikog na lang. But don't you know that all of us, maski pang unsay klaseng kinabuhi ang imuhang gikinabuhi diri sa kalibutan, maski pang makasasalaan ng tawhana, atubangan sa Dios, valuable ang ilahang kinabuhi. Amen? Dili lang para sa imuha nga naminaw karon, dili lang para sa imuha if you are part of a cell group, you are part of the leadership sa imuhang cell group, sa imong mentor, or maski pang VIP ka karong gabi una. Even those people outside, atubangan sa Dios, priceless ang ilang kinabuhi. Atubangan sa Ginoo, gihigugma sila sa Ginoo. Walay gipili ang gugma sa Dios. No, nagisgot ko ganina sa School of Leader 3, walay gipili ang gugma sa Dios, no? Kay kung ang qualification sa love ni Lord katulang nga masteral degree, na doctorate, na mga sumpay ang ilang mga pangalan, daghang ma-disqualified. Tama ba? Pero ang gugma sa Dios, ang kaluwasan sa Dios, ang pasaylo sa Dios is open sa tanang mga binuhat sa Dios. Amen ba? Muna nga, igna na po imong tapad, importante kay kaatubangan sa Ginoo. Amen? Muna nga ningon ang pulong sa Dios, Matthew 16, verse 26. For what is a man profited
if he shall gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? Ang uban manggod karon, they're working out sa ilahang life, nagpadato, nagpadaghag kwarta, nagpanindot sa ilahang mga nangolekta og mga sakyanan, but dili man sayop ng mga inana, mga kaigsunan kay ka-afford man sila, but naay mga literally mga tao nga they're just kanang preparing para sa ilahang mga physical nga mga makita, physical nga mga gamit. They're not preparing sa ilahang kalag. That's why we're talking about tonight, soul matters, because importante ang matag usa atubangan sa Ginoo. Amen ba? No? Naatod di mo ang tanang kasikat sa kalibutan, famous kay ka. Daghan kay kag followers sa TikTok, no? Daghan kayo mo follow nimo. Pero unsaon man na, pero ang imuhang kalaglagan lang. Maangko nimo ang tanan, no? Dagan nakadako na kayo ka og rangko sa corporate world or sa government baka, pero ang imuhang kalag malaglag po at the end of the day. Amen. But tonight, unsa di ay kaimportante ang kalag? Unsa di kaimportante kining atong kinabuhi? Nga pangutana daw na imong taban nga, unsa di kaimportante imuhang kinabuhi? Atong masabtan karon, I prepared 5 points tonight para mas masabtan nato mga kaigsunan that our soul, our life, inside of us, no, naigapuyo sa ato, this is very important. No? Kabantay ba mo? Kisa may naka-experience diri nga nakabisita mo, naka-attend mo og kanang funeral service. 'Di ba? Kanang patay nga naghigda sa lungon, maski pang unsaon nimo na siya og kusi, unsaon nimo na siya og suntok, dili na siya moingog agay. 'Di ba? Kay wala naman, totally dead na siya. Ang iyang kalag wala na diha. Kay ningon ang Bible, after sa kamatayon nato sa kalibutan, ang atong kalag muadto na siya sa duha ka dapit. It's either hell or heaven. Mutuo ba kag nailangit or impyerno? Amen. Kinsa gusto mo adto og impyerno? Patas kamot. Di ba dili jud ta gusto mo adto diha, di ba? Muna karon pa lang daan, hisgutan nato nga kana deng nagpuyo nga na sa sulod nimo, which is your soul. It is important nga karon pa lang daan seryosoho nato nga kinahanglan inig hawa nako diri sa kalibutan padung jud kog langit. Amen? Because every one of us is valuable, priceless, walay katumbas nga salapi ang ato ang kalag igsoon ang atong kinabuhi. Amen ba? No, importante ta. Ignan na po di mong tapad nga importante kay ka sa Ginoo. Unsa din ning soul, unsa din ning kalag, no? Let's define what is the meaning of soul. Ang kalag di ay this is your eternal part, no? This is eternal part of you. So meaning kaning flesh nato, kani atong lawas, kani ato ang gipagwapuhan, gipahumutan, giilisan, no, gipakuluran pag mga buhok, kay aron mo nindot yung talantaw inana. Diri ra ni taman sa kalibutan. Dili na nato madala, di ba? But that kanang living person nga naa sa imong sulod, which is your soul, muna iyang gidefine diri, this is your eternal part. Muna ang ato ang ipangandama, no? It is made in the image of God nga nagpuyo diha sa sulod sa imuhang lawas. Amen? Muna ang tinuod nga ikaw. No, muna ang tinuod nga ikaw. No, because our soul na di ang imong pagbati, na di ang imong pagbulutan, your will, your emotions. No, naadiya tanan ang imong panabot. Naadiya tanan. No, when you decide, when you think, it's your soul inside of you. No, muna nga kinahanglan nimong masabtan karong gabi una mga kaigsunan. That's the part of us that will living 1,000 years. No, sama sa kung giingon ka ganina. Kani ding nasa atong sulod, mao ni ang mupuyo 1,000 years after sa atong life diri sa kalibutan. It's either heaven or hell. No, muna siya gihisgutan sa pulong sa Dios. Muna nga daghang tao sa kalibutan, wala nila giseryoso ang ilahang kalag nga naa sa ilang sulod. Daghan kayo mga tao sa kalibutan okay ra sa ilaha, no, nga kanang they enjoy sa ilang kinabuhi sa kalibutan, sa corporate world, they're collecting unsa ba ilang mga gipang-collect sila. But the question is, nangandam ba sila para sa ilang eternity? Kay mutong gihisgutan sa Bible kaganina, unsaon man nga maangko nimo ang tibuok kalibutan, sikat kay ka sa kalibutan, naana nimo ang tanan, pero kalaglagan ang imuhang kalag. Sugot ka na. So mas maayo pa, nata diri sa kalibutan, bahalag normal lang ang akong pamuyo diri sa kalibutan, basta sure ko ang akong kalag padulong sa gingarian sa Dios. Amen ba? Because it is very
Very important mga kaigsuonan, atong pangandaman nga kaning kalag naa sa atong sulod, maatiman nato. Amen ba? Di ba every morning, sa diyang mumatata, ang uban siguro, matubang pagsamin, madiretso maligo, kay mo ato eskwelahan, mag-office, ayuson pa ang buhok, butangan pag-wax, inana, pahumot, kay aron presentable ta sa atubangan sa atong mga katrabaho or sa mga classmates nato. Inana po day sa atong kalag, no? We will kanang atong pangandaman, ato ang pakanon ang ato ang kalag. Amen ba? No? Tungod kay ang atong kalag, matag kalag nato, matag tao sa tibuok kalibutan, matag kalag is very important atubangan sa Dios. Now the question is, why is a soul valuable? Nganong valuable man siya? Sulod ta sa point number 1, mga kaigsunan. Valuable or importante kayo siya, nganuman, because our soul is breathed by God. Ang ato diing kalag, gininhawa sa Dios. No? If mo flashback ta, mo kuanta mo throwback ta sa Bible in the book of Genesis chapter 2 verse 19, kini very important kayo mga kaigsunan, kinanglan masabtan nato kung kinsa ta ba unsa atong identity and why your life is such na imuhang kinabuhi is such a great value. Kinanglan masabtan nimo na, no? It doesn't matter unsay naangko nimo sa kalibutan, unsa ka. The important is kabalo ka unsay identity nimo atubangan sa Ginoo. Amen ba? No? Because the time nga si Lord, no, nagplan siya nga mubuhat siya og tao, no, iha kaning gi-form, no? Nag-form siya og tao pinaagi sa abo, pinaagi sa yuta, no? God formed a body, yang gihulma. No? It was made from the dust of the ground. Now in this way, the man and the woman were similar to the animals. So pareha-pareha sila sa mga mananap. But precious kaayo ang kinabuhi sa tao nganuman, because ang Genesis chapter 2 verse 19 ningon diri, now out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every bird of the heavens. That's Genesis chapter 2 verse 19. So kung baga gipariya niya sa mga mananap. Pero ang second stage di ay mga kaigsuunan sa pagbuhat niya sa tao, ingon siya diri sa Genesis chapter 2 verse 7. Now the Lord God formed the man of dust from the ground and breathed, no, iyang gitayhupan sa gininhawa sa Dios, into his nostrils the breath of life. And the man became a living creature. Muna ikaw. Subuti pasabot mga kaigsuunan, God is very busy forming. No, nag-form siya. Wala lang bitaw taniya gipariya sa mga iro, sa mga kanding, sa mga elepante, nga dali ra ang paghulma, dali ra ang pagbuhat sa ilaha. But ang creation sa Dios sa tao, iyang gihuypan sa gininhawa sa Dios. Buti pasabot, special kayo kaatubangan sa Ginoo tungod kay iyaha kang gihaguan. Gininhawa sa Diyos, iyang giginhawa sa matag tao. That's why nahimo tang masterpiece. We are God's masterpiece nga binuhat sa Diyos. Amen? Muna nga, I want you to grab that opportunity nga mahimong rema word sa matag usa nato karong gabi una nga kanidi ay akong kinabuhi, kanidi ay karon nga naglingkod, naminaw sa pulong sa Dios, special day ni nga binuhat sa Dios. Amen ba? No? Tungod kay usahay manggod maguna-una ta sa atong kinabuhi nga wala tay value. Na maguna-una ta sa atong, especially pag naay rejection mo abot, especially pag naay mga pagsulay nga mo abot, feeling pud nato nga kinanglan mahuman na pud nato atong kinabuhi para maimpas ang tanan. Pero dili day inana tungod kay atubangan sa Dios, valuable kaayo ang ato ang kinabuhi mga kaigsuonan. Amen. Igna imong tapat, igna nga valuable ka atubangan sa Ginoo. With conviction, igsoon, igna nga importante ka. Oh? Amen ba? Muna siya mga kaigsunan nga, you are made in the image of God. Binuhat ka sama sa image ni Lord. Oh? Special ka, among all the creation sa Ginoo, ikaw ang pinaka-special. No? Kinsa man ganahan diri nga pagmukaon kag batsoy, katudjong special imuhang kanon. Ngano man, kay lami, kay daghan og ingredients, di ba? Kay kung ordinary lang, murag 1/4 ra siguro sa itlog, di ba? No, kato yung special. Kinsa man sa inyo diri hilig mo order og halo-halo din katong special nga 2 scoop of ice cream pa jud. Then mag-add pa jud og extra milk. Di ba? Dito jud ta sa special. So I tell you tonight, ikaw nga naglingkod karon diha, kitang tanan, even those people outside, we are all special in the eyes of God. Amen. Gigugma kay ka sa Dios.
Nalipay ang Dios, naglantaw siya sa imuha karon atong palakpakan atong buhi nga Dios igsoon. That's point number 1. Gininhawa sa Dios ang gigamit sa kinabuhi sa tao. Amen? Ikaduha, it's worth more than all possession. Ang ato din kalag, mga kaigsuonan, this is more than gold. No? Itapok pa tanang mga milyones, mga kwarta sa tibuok kalibutan, dili katumbas sa kinabuhi sa tao, igsoon. You are worth more than all possession sa tibuok kalibutan. Listen, Matthew chapter 13, verse 45. Again, the kingdom of heaven is like a merchant looking for fine pearls. When he found one of great value, he went away and sold everything he had and bought it. So, ingon siya diri, ang gingharian di ay sa Dios, isama siya sa usa ka mga dagang mga namaligya ba? Dagang establishment. Nangita siya og katong nindot kaayo nga pearl. Pagkakita niya nga naay nindot kaayo nga pearl, mahal-mahal jud kaayo ang presyo, ingon siya diri. Ning uli siya sa ilahang balay og iyang gibaligya ang tanang kabtangan niya para lang ma-purchase kanang usa ka pearl nga gibaligya. But that's buti pa sa but maski pang inana nga klase, maski pang inana ka kadako nga value nga kwarta ang mahimong makatumbas sa kinabuhi sa tao, ang pulong sa Dios nag-ingon walay makatumbas mga kaigsoon. You are more than that. You are more than gold. Precious ka atubangan sa Ginoo. Nganuman, ikaw daw anion sa kalibutan para luwason sa atuang gingharian sa Dios. I mean, sa hari sa tanang hari. Imagine that one. Jesus Christ is the King of all kings, the Lord of lords, tag-iya sa tanan, the source of everything. Ming desisyon nga mukanaog sa iyang trono kay muadto sa kalibutan. Tungod kay nakita niya ang iyang mga creation nga dili niya kaya luwason ang ilahang mga kinabuhi. Dili kaya nila luwason ang ilahang mga tungod sa sala. Ming desisyon si Jesus nga mingkanaog para luwason ta. Nakadungog ba mo ana nga maayong balita? Nga si Jesus mingkanaog sa kalibutan? Ang purpose lang niya is ikaw ug ako iyang luwason? Nahimo ba ng rema word sa imuha nga tungod di ay sa cross, kita mo hinungdan nga si Jesus nasangsang sa cross? Inana ka valuable. Ang life ni Jesus nahimong nakupsan siya og gininhawa tungod kay gusto siya makabaton ka gininhawa. Ang life ni Jesus nahimong nakupsan namatay sa cross tungod kay gusto siya nga ikaw makabati ka og kinabuhi diri sa kalibutan. Og dili lang diri sa kalibutan, hangtod pa jud sa pagbalik sa tong buhi nga Dios. Just try to imagine that one. Dili ba ka makaingon ana nga amazing kayo si Lord kay akong gipakamatian. Parang it's a rema word ba? That inana ka kaimportante mga kaigsuonan. Kung ang president mo anhi diri sa pagadian dagang escort, dagang igsoon. You are more than that. You are more than all the possessions sa kalibutan. Unsa may posisyon nimo diri, unsa may naangkon nimo diri sa kalibutan, igsoon dili na maibaylo kung unsa ka kaimportante atubangan sa Dios. Ato dang tagaagkusog nga palakpak atong buhi nga Dios mga kaigsonan. You are loved, you are valuable, you are important igsoon. Muna nga, kung naguna-una kasi imong kaugalingon nga wala tay nada, useless ang ato mga kinabuhi. Especially pag may istoryahan, mga batanon, may istoryahan, makasab-an ta sa ato ang ginikanan nga wala kay pulos, wala kay nada kanang mga linya ba, then magilakilak dayon ta, then ang imong gibati may pagmulayas ko diri mga inana bitaw. Think about the Lord. He gave His life for you igsoon. Amen. Think about Him nga nagpakamatay sa cross. God is willing, In fact, He was willing nga gi-give up niya ang iyang throne para lang matagaan ka og kinabuhi. Amen? Ang pangutana, are you willing to give up everything para kay Lord? Ang imong abang time, imong abang money, imong career, imong talent nimo, imong job, etc. para lang makaingon ka sa mga tao sa gawas. Bro, importante kayo ang imong kinabuhi atubangan sa Dios. Gigugma kay ka sa Dios. We are blessed kay makadungog ta sa mensahe sa Dios every Sunday. Tama ba? But daghan tag mga friends sa gawas nga nagkinahanglan po sila makadawat, makabaton nga gihigugma po sila sa Ginoo. Amen ba? Amen? Because dili lang man kita ang importante atubangan sa Ginoo. Katupong mga naa sa gawas, katupong naa sa mga bulangan, katupong naa sa mga imnanan, importante po to sila tanan. Amen ba? Amen. Muna akong pangutana karong gabi una, are you willing para may mong ma-share po nimo ang gugma sa Ginoo nga imong nadawatan para sa kailaha? Amen? Because everybody,
No, walay kana bitong gilabyan kun dili kita tanan. All of us gigugma ta sa Ginoo. Point number 2, it's worth more than all possession. And number 3, your soul is valuable because it will last forever. Hangtod sa hangtod, that's eternity. Walay tuldok igsoon. No, walay period kung imong basahon ang word nga eternal or eternity igsoon. Hangtod sa hangtod walay kahumanan. No? The time nga nahimo bitaw kong nakristohanon, ako abang pamalandungan ba nga unsa ka ako ang what if no nga kanang matapos na akong kinabuhi diri sa kalibutan, no? Unsa kay feeling, unsa kay kinabuhion dito sa eternity. No, inana bitaw, no mahimo bitaw tang maghunahuna pud ta sa atong ugma nga we really don't know no kanus atakwaon sa Ginoo. But the most important thing is, while buhi pa ka diri sa kalibutan, atong i-sure ang atong relationship sa Ginoo nga sa diyang kwaon na ta ni Lord. Kuyog jud ta saya. Amen? No? Okay lang ang atong kamatayon o kana sigurong napakay chance madala pa ka go si what is dead on the spot, no? No? I mean, mahimo tang seryoso ba sa atong Christian life? Mahimo atong seryoso nato ang atong kalag tungod kay kani atong kalag mauni ang mupuyo for 1,000 billions of years after sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Amen? Matthew chapter 10 verse 28. Sabi dito, do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul. No? I mean, ang atong kalag manggod, no? Mabuhi ni siya, no? Kung nabasa nimo ang book of Revelation sa Bible, ang mga wala ming tuo ni Jesus, wala ming dawat sa iya samtang nabuhi pa siya sa kalibutan, impierno jud ang padulngan. Walay tunga-tunga, no? Walay na maligya didto nga ice water dili na tinuod, no? Impierno or langit mao ra jud ang gisgutan sa Bible mga kaigsuonan. And I've been na-recall ko, na-flashback ko sa mga videos nga akong nalantawan, kaniadto pa, way back 10 years ago, uso kay itong mga video nga itong hell is real. No? Grabe ba ang dili mamatay ang kalag. No, dili siya mamatay dito. Nag-anto siya, hangtod sa iyang kinabuhi. Dito sa impyerno. Perting inita, mapasok lang ganita diri og tambutso sa motor mo, agay na maganita, di ba? How about if tibuok kalag nimo sunugon? Di ba? Wala ko nang hadlok karong gabi una, but I'm telling, unsay gisgutan sa Bible ba? Para mahimo bitaw tang karon palang daan, seryosoho na nato nga mahimo jud tang musulod jud ta sa gingarian sa Dios. Dili tong mukapyot lang. Mas maayo pang mulapas, no? Kun dili kaysa kay tong wa jud kaabot. Amen. Ingon sila nga ang bagbasa daw sa Bible mulapas daw kag langit ana, mas maayo no kay nalapas tag langit kaysa wa jud kaabot. Diba? Musugot ka mo adto kag langit pero kapyot lang. Hangtod sa hangtod. Diba? Karon palang daan, mahimo na bitaw tang manigurista na ta. Dapat langit jud ta. Amen ba mga kaigsunan? And dili lang pud kita sa atong kinabuhi, natay family, natay mga friends sa gawas. Amen ba? Because mo man ay ato ang purpose kung kinsa ta, mo man ay atong identity kung kinsa ta. After you receive, after you know, after you have the salvation, it's time for us to share it sa uban. Amen ba? No? Mo na yang gisgutan diri, mulas ni siya forever. Dili siya ingon nga diri sa kalibutan, pinakataas siguro na to nga edad 70 plus. Kung mulapas tag 70, gipanalanginan na jud kana sa Ginoo. Amen? Pero dito sa kinabuhi, sa second life nato, forever na to igsoon. Abi bitaw nato walay forever pero naa igsoon. No? Muna ka kinahanglan kaning nasa atong sulod, no? Mahimo ni siyang makabaton sa tinuod nga gugma sa relasyon sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Oh? Number 4, atong paspasan kay gamay na lang atong time. This is the second. Unsa tong number 1 nganong valuable ang ato ang kalag? Giginhawa sa Dios, mo na yang gigamit pagbuhat sa tao. Ikaduha, mas labaw pa na siya sa tibuok kalibutan ng mga kabtangan. Then number 3, it will last forever. Muna kinahanglan nato atimanon. Number 4, kani atong kalag, no? This is muuni ang experience sa everlasting joy or misery. Gi-advance naman ako istorya kaganina, no? Muuni ang experience sa everlasting nga kalipay. No? Ug mao pud ni ang experience sa misery, no? Muni ang gisgutan sa Lucas chapter 16 verse 22 to 23.
no, nga naay duha ka buktaw gisgutan sa Bible, ang dato ug ang pobre, silang duha nagdungan og kamatay. No? Ang dato ug pobre nagdungan og kamatay. Ang pobre igsoon naa sa gingharian sa Dios. No? Naa siya sa langit nagpuyo. Apan ang dato mga kaigsuonan nalaglag siya padung siya sa impyerno. Perti niyang syagit Abraham. Pwede ba nga kana si Lazarus iyahang ituslo iyahang kamot sa tubig ug ipatulo niya diri sa ako kay perti jong inita. Ingon ang dato. Ug unsa ingon ni Abraham siya nga dili kana pwede mahitabo. No? Unsa pa joy ingon sa dato? Cha Abraham, na ako'y mga igsuon, na ako'y mga igaagaw, na ako'y mga parinti, nga wala sila kabaw nga naaday langit ug impierno. Pwede ba nga paadtuan dito ni Lazarus ug sangyawan sa maayong balita? Unsay tubag? Siya nga, naa na may mga pastors, mga sa leaders, nag-share sa word dito sa kalibutan. Kinahanglan lang sila mutuo ug maminaw. Nanay mga gigamit dito sa kalibutan nga musangyaw sa pulong sa Dios. Di na pwede kung kinsa tong naanar, di na pwede nga makanaog. Igsoon, that's forever. Eternal. Muna karon pa lang daan, think about those person na kinahanglan makadawat sa good news ni Lord. Amen ba? Sa mga kadyot lang mga kaigsuonan, I want you to close your eyes. Kadyot lang kayo no mga 30 seconds. Piyo nga daw imong mga mata. Ug samtang magpiyong ka sa imong mga mata, imagine na daw tong mga tao nga naa sa imong palibot, imo ba nang ginikanan, imo ba nang mga kaigsuonan, nga wala pa jud sila nakadawat sa tinuod nga relasyon sa Dios. Think about them. Every Sunday naa ka diri maminaw sa mensahe sa Dios, but how about sila? No? Dili man ni usa ka relihiyon nga dapat religion jud ang sudlan, kundi dili relasyon nato ni Ginoong Hesus. Amen. I believe na ay gi-flash ang Lord sa imong memory karong gabi una. And it's your purpose. Ikaw ang gamiton sa Dios para makasangyaw ana sa ilahang kinabuhi. Amen. Amen. Atong palapakan si Lord ana igsoon. I declare tagaan ka ni Lord og courage para makashare sa maayong balita anang mga tawhana nga gibutang ni Lord sa imong kinabuhi. Inana ang experience sa duha ka persona, ang dato og soon og ang pobre. No? Moabot ang panahon nga muhukom ang Lord. Yes, mahigugmaon si Lord. Valuable kay kaatubangan sa Ginoo. Precious kay kaatubangan sa Ginoo. Pero moabot pud ang panahon sa atong kinabuhi nga hukman pud ta sa Ginoo. Tinuod mahigugmaon siya. Tinuod nga imuhang kinabuhi, imong kalag, valuable atubangan sa Ginoo. But one day sa imuhang life, kitang tanan mo atubang ta og judgment sa Ginoo. Amen. Maski pang unsa ka valuable ang imuhang life diri sa kalibutan, all of us moagi ta sa judgment igsoon nga ihatag ni Lord sa atong kinabuhi. Amen. And I'm praying, no, kitang tanan, kauban atong mga pamilya igsoon mag-celebrate ta sa kadaugan dito sa gingarian sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Because our soul kani atong kalag muni ang musinati sa kalipay o sa kahadlok, kasakit. Because ingon ang Bible dito sa langit wala nay kahadlok. Wala nay kabalaka, wala nay problema, puro pagdaig, puro pagpasalamat, puro kalipay. Pero dito sa pikas lugar, na dito ang puro kahadlok. Na dito ang kasakit, torture mga kaigsuonan. Amen. Muna nga karong gabi una may masabta nato. Importante di ay kaayo niya akong kinabuhi. Ignay mong tapad uyuga siya sa abagay nga importante kay imong kinabuhi. Importante kay ka. Amen. Kung kung nadawatan nimo na karong gabi una that importante kay katubangan sa Ginoo. Next natong buhaton atong pamilya. Amen. Ayog sugot nga dili nato makuyog atong pamilya tubangan ni Lord. Amen ba? And the last, number 5, as I end this one. Valuable ang kalag. Why? Because one changed soul. Usa lang kakalag nga giusab sa Ginoo, makadala og impact sa kadaghanan. One changed soul can bring impact to many. Kani ding usa kakalag nga nausab atubangan sa Ginoo, magdala day ni siya og testimony, impact sa ubang tao sa gawas.
sa sulod sa family, sa gitrabahuan, sa eskwelahan, sa community. Listen, Luke chapter 15 verse 10, ingon ang pulong sa Dios. In the same way, I tell you, there is rejoicing in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Naalay usa nga maghinulsol at tubangan sa Ginoo. He will live that life continuously, born again in the Spirit of God. Igsoon, magdala na siya og impact at tubangan sa ubang tao. Question, no? Si Jesus Christ, nag-ingon siya, katong gibasa na to kaganina, what will profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? Yes, you have everything, pero sa kalaglagan lang di ang imong padulngan. Pero I tell you tonight, if we will live our life, no, continuously, na born again ka in the presence of God, in the Spirit of God, many people will be amazed sa imong kinabuhi. Especially katong mga kaila kay sa imuha. Oh, bro, oh, kuyog-kuyog biyata sa una, no, inom, sugal, pero lahi naman ang imong kinabuhi karon. Kanang lahi na jud ang imong aura, lahi na ang nasa imong naong. Sabay sekreto nimo, sabay gibuhat nimo. Gusto na kong magbago sa kong kinabuhi. I mean, people will come to you. People will draw near to you tungod kay there's something on you na ay something sa imuha nga may mong maka-draw sa mga tao sa imuha. Just like what Jesus did. When Jesus Christ, no, nagbuhat og milagro, nag-share sa pulong sa Ginoo, ang mga tao mudagsa, muduol sa ilaha. So if we continue our life living in the presence of God, people will come drawing, mudraw sila sa imuha. What's the secret? Because of Jesus Christ. Because of the anointing of the Lord nga iyang gibubo diya sa imuha. Matingala ka, if naay muduol sa imuha, kay musturya naay problema, then when you advise, when you speak to them, especially pag mag-pray na ka sa ilaha, naay something, no, naay parang murag electricity nga mahimong mapasa sa ilahaan. Wow! Na-amaze nimo ang presence ni Lord kay ning tandog sa tao nga imong giampuan. I do believe na experience nato na. But gusto ang Dios nga may mong mupuyo taana nga kinabuhi, padayon og padayon. Amen ba? Kinsay gusto ana nga kinabuhi nga may mong gamiton pug ka sa Dios para aduna pay mga katawhan sa gawas nga makailaw og mausab diya sa ilaha. Why? Because I do believe isa lang kabuok tao nga mausab. Igsoon, tibuok pagalian madala tubangan sa Ginoo. Tungod anang isa ka tawo. Just try to imagine that one. Ikaw palang daan nga nakakaroon diri. I do believe na anay mga impact nga nahitabo sa imong kinabuhi, sa imong family, sa imong friends. Wow! Praise the Lord, hallelujah naman ka, bro. Nausap na lagi na si Kwan. Kanang inanabito nga mga word. And God really amazed ana nga testimony mga kaigsunan. Amen ba? I do believe, usa lang ka tao nga may mong mausap at tubangan sa Ginoo, magdala na siyang impact sa kadaghanan. Amen ba? Oh, as I end this one mga kaigsunan, na ako'y testimony ba? No? Usa ka testimony sa akong life. Katubitang time nga grabe ang ako ang pagdawat sa visions. Grabe ang akong pagdawat sa it's a rema for me nga mahimo kong mupasa pod sa gugma ni Lord sa akong kinabuhi. And okay lang ba nga mag-story ko kadjot gamay lang, no? Way back katong nagtrabaho ko sa McDonald's, na ako'y schedule 5 p.m. sa sulod sa McDo. Na ako'y schedule. Almost 5 na, wa pa may nangabot. You know what? The Lord, nagstorya sa ako no? Klaro kay vivid kayo mga kaigsunay na. Duula na si invite ng tawhana. I-share na, kanang duula siya ba? Because I am a marketing officer sa McDonald's, na ako'y parang, it's part of my job, nga, kanang mangumusta, kumusta ang pagkaon nila, bugnaw ba, dili ba lanay ang Sunday nga na-serve. So I come to him, no, ning duol ko sa iya ingon ko, sir, maayong hapon, ako day si John. Ay, nani, so, nang-interview pa ko sa iyang mga pagkaon. Kani di ang mang-invite kamo istorya kan, murag something napoy kulba gamay, di ba? Unsa i-intro nako, di ba? Ka-experience, ka-relate mo ana mga leaders. So, to cut na lang story short, ningon ko ngayon ko, sir, na ako'y kanang Bible study sulod diri sa McDo ba? I-invite sana ta ka.
Because before ana nga invitation, nakita na ko siya that he is very sad. Makita na ko siya ba nga, he is very sad. I really believe nga nagkinahanglan siya og kanang kaistorya. You know what? Fast forward ta, ning yes siya sa ako ang invitation sa sulod sa McDo. So namalhin mi, ning out na ko, namalhin mi dito sa Pika side, dito sa may katong sudlonon bitaw dere. So dito mi, I start to siya, nangabot din ang ako ang mga gipang invite nga tulo ka buok, so upat sila tanan. You know what? That was the first meeting nga nahitabo nako sa iyaha nga naa ko sulod sa McDo. Fast forward ta igsoon, naka-encounter siya. Nisulod siya sa tanang trainings, naging leader siya, naging part siya sa ushering ministry, nag-team captain siya. E nalipay ko and I am very proud because isa kakalag nga ako ang na-win that time sa ako ang pagkatrabaho sa McDo. Nandala og daghan. No, I mean, nay mga nagsunod ba sa iyaha, nay nagpailalom under sa iyang leadership. Og tuod man, although wala na siya diri sa pagadian, kay ang iyang mama, duha na lang man na sa iyang mama, patay na po diyang papa, katubang mga naay gipatay daw ang iyang papa, naay mga hurts ba, naay daghan sa sulod issue sa sulod. You know what? Ipa-flash ko nato ning mga pictures nga naa niya. Gigamit siya karon sa UAE. He's one of the primary 12 sa iyang pastor sa UAE. Oh? Connected Japon mi. Sige siya share sa kung testimony niya sa ako. He's part of the nasilay ka ng murag prayer team. Siya daw ang team leader sa ilaha. Pila naman nakapin. Hangtod nga naminyo siya dito. Padayon Japon siya sa vision. Mga Pinoy ang iyang mga kasal group dito. Then naminyo naman siya. Nabalhin na po siya sa ilang team nga couples sal group. No? You know what? Kanideng tawhana. Aman siya dira. Kana siyang si Johnny Fuentes. Aman to iyang mga pictures diha. Okay, muna iyang wife sa tunga. No? Kanang naka-yellow muna siya. No? So, inani din mga kaigsunan, wala ta kay bawo. Kaning usa ka tawo nga ato ang ma-sharean sa gospel ni Lord. And then mo padayon magkinabuhi as a born again Christian ug madawatan masabtan niya ang iyang purpose kung kinsa siya and he really needs to share the gospel sa uban. Daghang tao igsoon nga mahimong mausab pa. Amen ba? No? So ang pangutana karong gabi una, are you ready? I mean, are you ready to go out and share the gospel sa uban? And just give the invitation, no nga. Baka na kay pa-pray, there's something, gibutang ang Lord sa ako, mag-pray ko sa imuha. Na ba kay problema? No? Instead of kanang posting sa Facebook kung sa imong mga i-post diha, why not post diha sa Facebook nga, kanang, I am willing to pray for you, please comment on sa imong ipapray. Diba? I mean, inana lang mga kaigsunan, because I do believe isa lang kakalag nga usbon sa Ginoo, it will bring impact sa kadaghanan. Amen ba? The value of the soul, igsoon, it corresponds to the value of our life. Every soul is important. You never know, basin ba nga, I don't know if na-familiar mo katong mini video nato sa Encounter. No? Nga, basin mo ingon atong friends ba in the future, nga nung mang cafe, wala man ko nimo giignan, nga naaday Jesus. Amen? Oh, the part of us that will living in 1,000 years from now, kinahanglan, langit ta padulong mga kaigsunan. Amen? Oh, there are more than angels in the presence of God nga nag-guide sa matag usa kanato. If Jesus will pay the price to save one soul or the whole world, now the question is, are you willing to sacrifice to invite? Are you willing to sacrifice nga mo care ka og tao? Mo share ka about the good news nga gihatag ni Lord sa matag usa kanato. Amen ba mga kaigsunan? Ikaw palang daan, nag-represent na ka og multitudes sa gawas. How much more if all of us will tell the people outside nga gihigugma sila sa Ginoo. Amen ba? Once again, ignay mong tapad, importante ka atubangan sa Ginoo. Akong gihatag ang nabilin nga oras sa atong pastora. Kana nga palakpak para kang Juan, natong palakpakan, Pastor Juan, sa ubos, ang kamot sa ubos, ang kamot para sa ubos, Pastor Juan, para sa Ginoo. Woo! Thank you, Lord. Praise God. Alive kayo. Salamat sa Ginoo sa mga naluwas. Kay nakadungog sa maing balita. Amen. Kung sa maing balita,
Si Jesus may bayad sa imong mga sala. May bayad sa imong sakit. May bayad sa imong tunglo. Aron sa diyang mutuo ka, dili na ka maimpyerno kung dili mato naglangit. Gusto gyud ay sa Ginoo ang tanang tao matug langit. Amen. Munang mi kanaog siya aron ang tagayuta matug langit human mamatay. Salamat sa Ginoo igsoon sa maayong balita. Salamat sa Ginoo nga kadawata nabuhi na ta spiritually. O ang challenge nga butang sa tuwa is to go. Ingon man gud ang Biblia, panglakaw kamo. Kisa may manglakaw katong nakadawat sa kaluwasan. Lisod pud kayo musangyaw ka nya wala ka maluwas. Wala kay testimony. Kasadang naluwas ko, nagsuroy-suroy ko dito sa Kusamis. Dito man ko nakabig. Mga barangay among giadto. Unsa may akong isulti nila? Ang resulta sa kaluwasan nga akong nadawat. Change heart. Nausab ang akong batasan, nausab akong kinaiya, nausab akong purpose. So mauna ang angay natong ibalita sa mga tao. Sa ingon ang Biblia, panglakaw sa tibok kalibutan og isangyaw ang maayong balita. Si Jesus na higugma sa kalag sa tawo. Importante ang kalag sa tao mo atog langit, dili maimpyerno. Ang uban magyaga-yaga sila. Magyaga-yaga sila kay dito daw sa impyerno, o dito daw sa langit, wala na daw beer. Wala na daw sa langit, wala na daw disco. Gusto silang impyerno, kaya na dito tanan ang disco, na dito tanan ang inom. Imagine ka sa walay katapusan, mag-inom na lang. Dito sa impyerno, sa walay katapusan, mag-disco. Para sa usa ka bata ba nga gusto siyang birthday kada adlaw. Pag mata niya, birthday, happy birthday to you. Sunod na pong adlaw, happy birthday to you. Tibok tuig, happy birthday, kakapuya po daan nagkaog cake, oy. Dito sa langit, dili biya ka ng manguanta sa ilang tagsimba, no? Gisaon, ang new heaven, gingon sa Bible, kay ilisan maning kalibutana, sunugon maning kalibutana. Ang first world, ang unang kalibutan, gilunop. Second world, kay natong gipuyan karon sunugon eh. Kabulo ka karon sa news, Europe. Heat wave. Grabing sunog dito sa ila. Init na kayo, dakan nga matay ng higda na lang sa kainit. Ug kana bitang heat wave, atong dito pa ko sa Pikas Balay. Gihatagan ko sa Ginoo ang word nga moabot ang heat wave. Ganina nakakuan ko ba kanang grabe di ay Lord no. Ang heat wave kanang sunog sa kainit. Ang tawo dili na makasustain iyang lawas. Nanggawa sila, namubog tubig, asa sila dapit, nangasunog ilang palibot because of climate change. Unya unsay natabo diri sa Pilipinas sa ubang dasod. Lunop. Sunog. Ug ang next world kaning kalibutan tong ipuan ningon ang Biblia. Sunogon ni tungod sa pagkadautan. Katapusang hugaw, ut-uton sa kalayo. Og ikanaog sa Dios ang bagong yuta. Bagong yuta. Diin magpuyo kadtong naluwas. Katong gihikling na sa Ginoo. Mopuyo sa bagong yuta ug ang Dios magsaka kana og langit sa yuta sama sa garden sa Eden. Kung di bitaw nato nauna-unaon kada adlaw, ma-sidetrack ta sa kaluwasan nato. Usay ma-overwhelm ta sa problema sa kalibutan, sa temptasyon sa kalibutan, malimot ang atong kalag is forever ni siyang mopuyo sa walay, forever sa walay katapusan. Walay katapusan, kalipay, walay katapusan, misery. Una-unaan na mga batanon. Di lang mga batanon, kitang tanan nga naluwas. Una-unaan na to, we are valuable. So go, isulti ni sa mga tao nga pamakaybalo. Ang mutuo, maluwas. Ang dili mo to, silutan. Manindog na ang tanan. Sunod, bulan, August, magsugod ang atong harvest event. Kung kag harvest event, pareha bitog mangani,
Mangani bitaw kay nanay anihon. Dagkang kaayong anihon humay. Unsay kinahanglan sa tag-iya sa uma? Mga ngani. Sa una kay di man traktor ang mga ani, mga tao man garab. Karon pod naghatag pud tag panahon nga maka-experience ang matag usa nga magpagamit sa Ginoo para sa harvest. Kani nga ani dili ni butang ug dili ni pagkaon. Kaning ani nga atong hatagag pagdagad mao ang mga tawo nga wala pa makabaton sa kaluwasan. Wa pa makabalik sa Ginoo, wa pa makabaton sa kinabuhi sa Dios. Nga nabatunan nimo. Unsa ang kinabuhi sa Dios? Kinabuhing walay katapusan. Magpagamit ta the whole month of August. Maghisgot ta about change destination. Ikaduhang Domingo, change heart. Ikatulong Domingo, change relationship. Ikaapat nga Domingo, change lifestyle. Atong prayer nga ang tanang ma-invite nato, makabaton aning pagkahibalo or kanang paglandag bitaw sa Ginoo. Tungod kay importante kaayo ang tanang tao maluwas, dili maimpyerno. Gusto sa Ginoo makauban ang kalag sa tao sa walay katapusan. Dili gusto maimpyerno. Munang nanaog siya des kalibutan para hatagag way ang tao aron makabatog kasiguruan nga matug langit yang kalag. So ang challenge igsoon kung naluwas na ka paggamit sa Ginoo. Kung nakaampo na kag 3 padag-ampo i-invite siya sa first Sunday sugod nga makahuman siya upat ka Sunday aron mabatunan niya ang nabatunan nimo ug mo spread na pud siya. Imagine kano kato si Fuentes unsa na tong bataa nag-influensya daghan na itong mga igsoon nga naluwas nag-influensya sa ubang nasod. Gigamit sila pag-ay sa Ginoo. Ang uba na adiri gigamit sa Ginoo. Mga sa leader nganong ni ata because someone ang dunay usa nagpagamit para sa ato. Nay nag-invite na to, nay nag-pray na to. Na ay kuha na to kanang nagsigig text na to. Salamat sa ato Salamat sa mga usangan ng ilabot. One soul is important atubangan sa Ginoo. Let's pray igsoon. Salamat kay Lord. Nga matag usa karon Ginoo nga nakadungog sa imong pulong. Mahatagag bili ang matag kinabuhi. Matag kalag espiritu nga nagpuyo sa among lawas. Lord, I pray wala na'y usa diri nga naluwas nga mutulibag pagpa sa kinabuhi kundi mapuy-an ang eternal life samtang ni apami sa kalibutan. Thank you kayo Lord. I pray Ginoo nga ang challenge nga mangimbitar among madawat, among mabuhat Ginoo to say yes nga maka-invite me Lord mga loved ones na mo, pamilya, kauban sa trabaho, sa eskwelahan, Ginoo aron makadungog sila sa may balita. Salamat kaayo Lord. Among gitugyan diha kanimo Ginoo ay mong buluhaton magsugod sa bulan og August Lord. Mahimo ming kaparty sa dakong harvest sa syudad sa Pagadian. Thank you God. As you lift up your hands to the Lord tonight, bayaw imong kamot sa presensya sa Dios. Igsoon unsa man temptasyon imong giagian karon. Unsa man kalisod ang imong giatubang, unsa man kabug-aton, ayaw gyud biya, ayaw gyud buhi ang kaluwasan nga nadawat nimo gikan sa Ginoo. Thank you Lord. Hallelujah. O kanang kamuta, gamiton ka sa Ginoo para sa uban. Kinabuhi si Kristo sa imong kinabuhi. Aron daghan pang tawo makaila diha sa Ginoo. Lord, kanang kamuta Ginoo akong gi-send out aron sa bulan sa Agosto Ginoo, daghan pang makadungog sa imong pulong. Daghan pa Lord makasulod aning building nga mapuno ni Lord. Mapuno ni Ginoo dili gym, dili ang concert, kundi mapuno ang imong tigumanan. Ingon ka Lord, gusto kag full house. Gamita mi Ginoo. Doon mi kabuaton para sa mga tao nga pamaluwas. Gisan out nako ang third service atong kaigsuonan. Katong nakaila na nimo Lord, mo paila sa uban kanimo. Lord, strengthen us Lord in the name of Jesus. Salamat Ginoo, malig-on pa sa ngalan ni Jesus. God
dili mo kubit sa temptasyon sa ngalan ni Jesus, ug makinabuhi namo ang langit diri sa yuta. Hallelujah. Heaven and earth, Lord, ang makinabuhi namo, ang pagkamatarong nimo. We give you praise, we honor you. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, God. Hallelujah.